As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manana sa kanimo. Mga igsoon, atong padayon nga iampo ang kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Kini untang panagbangi sa atong mga leaders, pulihan unta sa pagsinabtanay, sa dialog o pagpaminaway sa usag-usa, nga i-appeal gid nila unta sa atong mga leaders ang paghunahuna sa nahitabo karon sa mga kabus o mga nagkalisod natong kaigsuonan. Ang ato sang mga benefactors and donors, tabangan unta kanunay nga sa ilang pagkamanggihatagon, madawat sa nila ang mga grasya ang ilang gikinahanglan. Niata sa ikaduhang adlaw sa atong nobina ni Senior San Jose na bana ni Maria. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, natudluan kami sa pagsaulog sa Kwaresma ug naalimahan sa imong pulong. Itugot nga pinaagi niini, mag-alagad kami kanimo sa tibuok kasing-kasing, uban ang pagpugong sa among kaugalingon, ug maghiusa kami kanunay sa pagampo kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moses mingon sa mga Israelita, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag ko kaninyo sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Gitudloan ko kamo sa mga balaod ug mga tulumanon sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios aron tumano ninyo kini didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Tumana ninyo kini kay mao kini ang ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila niining tanang mga balaod, moingon sila sa walay duha-duha ang katawhan niining dakong nasod, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan kansang Dios duol kaayo niini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa dihang mosangpit kita kaniya.
ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Busa pagmatngon kamo aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi. Isaysay sa inyong mga anak ug mga apo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang imong Dios, O Sion. Kay giligon niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang ibindisyonan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang iyang pulong. Gikatag niya ang niebe, ingon og dilana. Ang yeloy ang gisabulag, ingog abo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang pulong kang Hakob. Ang iyang mga lagda iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sama niini alang sa binsanunsang nasod. Ang iyang kasuguan, wala niya'y paibalukan nila. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Ang mga Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan kini samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sa iluan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit
sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang balaod nga gihisgutan ni Hesus nga di gid niya sa iluan mao ang balaod nga gipadangat sa Ginoo pinaagi ni Moises. Niya gitranslate pod ni sa mga Israelita, sa mga Hudiyo ngadto sa daghang mga balaod. Niya kay usahay i-akusar man si Hesus nga nagsupak-supak sa balaod ni Moises kay naamang gud siya mga pagtulunan nga murag wa maigo sa paghubad sa balaod ni Moises, paghubad sa mga Pariseo murag wa maigo sa gisunod ni Hesus. Pero ang kuan di ay ang punto di ay ni Hesus nganong usahay murag mulahi siya sa iyang pagtuman tungod kay ang iyang pagtuman hingpit samtang ang pagtuman sa mga Hudiyo kanang sa may tawag kanang hingpit kulangan, dunay kulang. Panalitan ningon si Jesus nga ang buhaton sa adlawng igpapahulay mao ang pagtabang sa kinabuhi, dili ang pagdaot sa kinabuhi. Ang balaod sa mga Hudiyo, kung dunay masakiton, dili ayuhon sa adlawng igpapahulay, kay rest day man na. Pero si Jesus, ang masakiton, bisan adlawng igpapahulay, ayuhon yun. Tambalan yun, basta masakiton. Muna nga, naglagot sila nganong si Jesus adlaw ipapahulay nag-ayo og masakiton. Ngano man kay kanang balaod sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon, ug kanang balaod sa Ginoo pinaagi ni Moises nga nag-ingon ug unsay imong gusto nga buhaton sa uban nganha nimo mao say imong buhaton ngadto sa imong isig katawo. Wa man ay adlaw nga gikuan, tagal. Wa may giingon nga Lunes lang ngadto Sabado, ika-Domingo pwede na ka kaugalingo na lang nimo ay napaghunahuna sa imong isig katawo. 24/7 gid na siya. Mo nang niingon si Jesus, gitagaan ako hingpit nga kahulugan. Diri sa unang pagbasa niingon diri sad si Moises, sundagin ninyo ang tanang sugo sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo, kay mao ni makapahimo ninyong makapanag-iya sa yuta nga gisaad ug mulambo gyud mo. Ug di na mo magsunod sa balaod sa Ginoo, adi na mo mulambo. Kinsa karon sa atong mga leader sa atong politika ang nagsunod sa pulong Dios Ginoo or balaod sa Ginoo? Ang Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Ana. Ang sugo sa Ginoo itug-an gyud ang kamatuoran. Kinsa ka nila ang bakakon kaayo? Marcos, Duterte, o Pinklawan? Secret gina. Kita na lang mo observe. Tana nga kining social media ato kining pamalandungan kay naa dihay bakak, naa sa dihay kamatuoran niya mugayad na nato plus pagid sa atong aktual nga obserbasyon. Pananglitan mo ingon ta nibagsak na ang atong ekonomiya, galisod na ang Pilipinas.
mga 5% kuno ang pagbagsak sa atong ekonomiya, sa atong aspeto sa atong ekonomiya. Mutuo ka dili. Nya ang timaan nga nibagsak kuno atong ekonomiya, mahal na kaayong palitonon, wa pag supply. Panalitan bugas, galisod ang supply sa bugas, mahal pag yun. Galisod ang supply sa gasolina, sa krudo, mahal pag yun. Nya tinuod na dili. Mo na. Ato na siyang subayon. Ang gisulti nato sa atong salmo nag-ingon ta, dayga ang Ginoo o Jerusalem. Kining paagis pagdaig sa Ginoo, daghan na idaygo nato ang Ginoo pinaagi sa pagpaminaw sa iyang mga pulong panahon sa atong pagampo. Nasa idaygo nato ang Ginoo pinaagi mga awit, mga salmo. Nasa pagdaig nato sa Ginoo pinaagi sa pagbuhat sa mga butang nga makatabang sa mga kabos. Kaya ningon man Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Ug naa say pagdaig sa Ginoo, pinaagi sa pagbiya sa atong mga sala. Kanabang maghinulsol ta. Kay ikalipay kay sa Ginoo ang usa ka makasasala nga mobalik ngadto niya. Naa say pagdaig nato sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-amping sa atong kalibutan, pag-care sa creation. Ang sentro ani nga madayeg ra gyud nato ang Ginoo basta mabuhat nato ang iyang gisugo, dili ang atong sugo. Panalitan kining atong pagpamalit og slat dinhi sa atong parokya, unsa man ni makadayeg tas Ginoo ani o dili? Unyag di ka mo palit og slat, nakadayeg kas Ginoo o di wa? Wala. Nya wa man kay kwarta, wa ka kapalit og slat, nakadayeg kas Ginoo o wa? Wa nakatubag. Wa gyapon ka makadayeg sa Ginoo. Ngano man, kun wa kay kwarta, pamaligya og slat. Pangimbitara ng imong silingan. Naman na sila mga kwarta. Ika mao'y mahimong agent sa pagbaligya og slat. Kaya wa man ka ikapalit og slat. Makahalin ka, i-remit ni mo dire, di ni mo isuod sa imong bulsa, kana. Ditso gidayon ka na sa langit. Nakadaig kas Ginoo. Pananglitan imong silingan, way bugas. Nga ikaw sa duwa sa kay bugas. Unsaon man nimo pagdaig ang Ginoo pinaagis pagtabang niya. Wa man ka kay bugas. Nya imo sang silingan wa say bugas sao man parihas gibuhat nila ni St. Vincent de Paul, nila ni San Francisco de Assisi, nagpakilimos sila dili para sa ilang kaugalingon, para sa ilang mga kauban nga makililimos. Sama ning atong parokya karon, wa man tay kwarta dinhi, hastang kolekta nato, kuwangon pamaskaon sa atong mga personnel. Nagko kay kaon ay Domingo lagi pesta murag pista, pero sige lang, kaon lang kita. Nya naman tay mga proyekto, mo ning gaslat-slata. Ang atong kolekta para na sa ato dinhing operating expenses para sa project kaning slat-slat. Og pinaagi niini makadaig ta sa Ginoo. Og ang Ginoo malipay nato, nakatuman ta sa balaod sa Ginoo. Manindog ta para sa paghatag o nobina ni Senior San Jose. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunobos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto o pagpanalipod sa batang Jesus, sa hilom o putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon
ug mapaubsanong kasing-kasing himuo nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikaduhang adlaw. Santos uyamot nga amahan ug Patriarka Senior San Jose, nga nasubo ka sa Belen kay walay hingkit-an mo, bisan usa ka balay nga pagasak-an ni Maria Santissima, ang mahal nga esposa mo, ug gidala mo didto sa usa ka kamalig nga guba, ni adtong gabii nga katingalahan, ug sa pag-abot sa oras sa atong kapalaran, gianak niya nga ulay ang bata nga Dios, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, sa pagtan-aw ni adtong bata nga pobres, nga nuog ug gibutang sa dagami, nagakurog sa katugnaw, minghilak tungod sa among mga sala, ug tungod sa kalipay sa imong kalag, sa pagtan-aw mo sa moong gabii, nga gisimba ang batang Dios sa mga espiritu nga langitnon, ug sa mga pastores, sa pagmatuod nila, nga siya mao ang Mesiyas nga gisaad, nangamuyo kami kanimo, iampo mo kami, ug ipadangat mo sa atong Ginoong Dios, nga ang among mga kalag, gawas sa tanan nga pagkadautan, mahimo nga matahom nga ligaran, ug puloy-anan niya, nga diha magpuyo sa gihapon, sa pagpaambit kanamo, sa kadait nga santos sa langit, nga gibalod sa mga anghel, ug nangamuyo usab kami kanimo, nga idangat mo kami sa among gipangayo nining nobena, kun daw angay sa himaya sa Dios ug dungog mo. Amen. Jesus, Maria, y Jose. Ato karong pangayoon ni Senior San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni Senior San Jose, Amahan, pamatia kami. Sa pangaman ni Senior San Jose, Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, magdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagwali sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga magbabalaod, muhimog mga maayong balaod alang sa kaayuhan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mupakanaog og mga balaod, ug dad-an nila gagawasan og hustisya ang ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang tao, makaila sa Dios ug mutuman sa iyang mga balaod, nga nasulat sa ilang mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Amahan, pamatia kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Sa pamamaan ni Senyor San Jose, amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing kinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pamamaan ni Senyor San Jose, amahan pamatia kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo makadawat sa gugma ug kaluoy didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Sa pamamaan ni Senyor San Jose, amahan pamatia kami. Tanan, langit nong amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima, ang imong pinili nga mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa dawatat kining among mga pangamuyo kanimo nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pagngama ni Senyor San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namong amahan, among higasan, ang kang Kristong ginabuhi, amiling bayan, limong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawatan, himuan, among kaluwasan, dawatan, himuan, among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa kapagayod ug pagmaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga pagampo sa imong katawhan uban sa paghalad niining mga gasa. Panalipdi kami nga nagsaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang mga katalagman. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong, Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason,
ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingarian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Pasalig sa pag-ulig, ikan sa langit mong amahan. San Jose, kanunay kong kaabag, sa mga kabalaka, kahinawa sa lawas ug kalag, pagkapit sa mga gilara, tanang butang maayo,
Magampo kita. Ginoo, kining langitnong kalanon nga among gikalawat, magsantos unta kanamo, maghinlo usab sa among mga kasaypanan ug magandam kanamo sa mga langitnong saad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kalig-on. Sama ni San Jose, nalig-on kayo. Pero mahitabo ra ni kung magtuman sa gyud ta sa mga sugo sa Ginoo, sa hingpit sad nga pagtuman, dili taphaw nga pagtuman. Salamat sa nagsigig tabang nato dinhi. Pinaagis pagpamalit og slots. Ang atong grace niabot nag 183,737 ka slots. Ang atong halin napay 516,263 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2 niabot nag 7,122 ka slots. Ang atong halin napay 122,878 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 163 slot challenge nga tag 16,300. Niabot na sa 7 ang atong nadawat nga challenges. Ang atong DPR 52,135 ka slots ang atong nadawat, equivalent panig 77 ka balay nga tag 75,000 ang precious o cost sa kada balay. Mo nang padayon pataog dawat og mga slots sa DPR tukod og balay. Nya unsaon to pagpalit og slots? Dinha sa atong gawas sa simbahan, lamisa diha na sa atong opisina. Pwede sad sa atong mga bank accounts, kanilang yung niya sa atong screen, mao atong sundon. Pwede sad sa GCash accounts nato, kaning niya sa screen gihapon, or sa kwarta padala, if niyo ipadala, anhilang gyapon ani nga screen nga mga ngalan, kaning niya sa screen ang inyong sundon. Salamat kaayo. Mass wedding, padayon ta og imbitar og mga nagpuyo-puyo og kana mga civilly married people. Sa pagkakaroon, murag na natay 55 ka couples nga nagpa-register, nagkinahanglan tag 163 ka couples. So karong May 31 ra ang atong last day sa registration. So imbitara, first come first serve. 163 ra atong dawaton. Nga padayon mong support sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod nga duna na ni Roy 287,000 ka mga subscribers. View, like, share every day lang yun, ha? Onya kining karong 14, March 14, karong Sabado, mao ang atong symposium kabahin sa kinabuhi ni San Jose. Ato sa nang tambungan, labi na gid sa atong mga kalalakihan, lay ministers, sacristans, ato mga personnel o mga mandated organizations, patambunga inyo mga lalaki. Ug nasa babae mo tambong, okay ra sa gyapon. Ug ang Cofradia de San Jose atong patambungon. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.